Mga anak, kita manunta ka nga ang imong ginikanan, nagamuritsing di pangitag pangwarta, nagamuritsing adtog uma, pero ikaw diyan, ay higda-higda lang gihapon. Pili pagsudan, reklamo pag unsay sudan. Kita manunta ka kung unsay kinahanglanon nga buhaton, imo untang gibuhat, mubati unta ka. Pagka anindot ka sa mga anak nga mubati sa kahimtang sa ilang ginikanan. Pagka anindot untas mga batanon nga mubati sa pag-antos, sa pagsakripisyo sa ilang mga ginikanan. Ang pagbati, mga igsuon, ang pagkasensitibo sa mga panghitabo sa atong kahimtang, panghitabo sulod sa atong panimalay, sulod sa atong makasilanganan, maoy unang lakang aron makahimo kita sa buhat sa kaluoy. Ug ang maong tao, ang Samarianhon, nibati siya sa panginahanglan. Dili nakakinahanglan ingnon nga panghugas diha ha, panilhig diha ha, kung dili, ikaw na'y mutanaw kay nibati ka, unsay angay buhaton. Ang adtog uma, pero ikaw diyan, ay higda-higda lang gihapon. Pili pagsudan, reklamo pag unsay sudan. Kita manunta ka kung unsay kinahanglanon nga buhaton, imo untang gibuhat, mubati unta ka. Pagka anindot ka sa mga anak nga mubati sa kahimtang sa ilang ginikanan. Pagka anindot untas mga batanon nga mubati